Kung unsa man ang gusto nimong buhaton, buhatan na karon. Kung unsa man ang gusto nimong isulti, isulti na karon. Kay wala tay garantiya nga buhi pa ta ugma. Wa ko ni gisulti para hadlokon ka, kundi para makamata ka sa kamatuoran nga ang atong kinabuhi sama sa bula nga mahanaw rag kalit. Nganong sayangan man nato ang atong opportunity? Nganong mahadlok pa man ta sa opinion sa ubang tao? Pasagdi na lang na tanan kay masayang imong kinabuhi sa pagpansin sa mga butang nga way ayo. Matag adlaw, pahinumdumi imong kaugalingon kung unsa ka ka-blessed nga nadungagan imong kinabuhi. Ug siguruha nga ihatag nimo ang imong pinakamaayuhan alang nining adlaw. Kay basin din ani nimo mabuhat pag-usab. Kung unsay gusto nimong isulti, isulti na karon. Kay basin wa nila laing higayon nga masulti pa nimo kung unsay imong gibati. What if ang mga tawo nga imong gigugma, wa jud kabalo kung unsay gibati nimo para sa ila? What if wa sila kabalo kung unsa sila para nimo? Ayaw paglangan, ayaw ni ipalabay. Sultihi sila karon. Karon na ang adlaw. Adlaw na sa pagpasalamat sa tanang mga panalangin nga naa na sa imong kinabuhi. Kung mag-focus lang ka sa positibong bahin sa imong kinabuhi, daghan kag mapasalamatan. Pahinumdumi ang imong kaugalingon matag adlaw nga moagi ra ka aning kalibutan sa usa lang kahigayon. Munang bisan unsang maayo nga imong mahimo o bisan unsang maayo nga imong mapakita sa uban, buhata dayon diretso. Ayaw paglangay, ayaw ipalabay. Kaya ang tinuod, kas ara kang mabuhi sa kalibutan.